Genesis chapter 33. Ang panaghibalag ni Esau ug ni Jacob. Ug si Jacob mihayat sa iyang mga mata, ug ania karon nagapadulong kaniya si Esau. Ug ang upat kagatos ka mga tawo uban kaniya. Ug gibahin-bahin niya ang mga bata kang Leah ug kang Raquel ug ang duha ka sulugoon nga babayi. 2. Ug gibutang niya ang mga sulugoon nga babayi ug ang ilang mga bata sa unahan. Ug gipasunod si Leah ug ang iyang mga bata ug si Raquel ug si Jose mao ang didto sa ulahi. 3. Ug siya miagi sa atubangan nila ug miduko siya sa yuta sa nakapito, hangtod nga miabot siya sa iyang igsuon. 4. Ug si Esau midalagan sa pagsugat kaniya, ug migakos kaniya, ug mipauraray siya sa iyang liog, ug iyang gihalukan siya, ug minghilak siya. Ug minghilak sila. 5. Ug giyahat niya ang iyang mga mata, ug nakita niya ang mga babayi ug ang mga bata, ug miingon siya, "Kinsa ba kini sila nga kuyog mo?" Ug siya mitubag, "Ang mga bata nga tungod sa grasya gihatag sa Dios sa imong ulipon." 6. Unya, mingduol ang mga sulugoon nga babayi ug ang ilang mga bata ug mingduko sila. 7. Ug mingduol usab si Leah uban sa iyang mga bata ug mingduko sila. Ug sa ulahi mingduo si Jose ug si Raquel ug ingon usab mingduko sila. 8. Ug siya miingon, "Unsa bay ipasabot mo tungod niining tibuok nga pundok nga hingsugatan ko?" Ug siya mitubag, "Aron mahamut-an ako sa mga mata sa akong Ginoo." 9. Ug miingon si Esau, Aduna ako'y igo, igsuon ko. Pasagdi lamang nga kining ania kanimo maimo." 10. Ug miingon si Jacob, "Dili, gipakiluoy ko kanimo kung ako nakakaplag karon og kahimut-an sa imong mga mata, nan dawata ang akong gasa nga gikan sa akong mga kamot, kaysa nakita ko ang imong nawong, daw nakita ko ang nawong sa Dios ug ikaw nahimuot kanako." 11. Dawata gipakiluoy ko kanimo. Ang akong gasa nga gipadala kanimo, kay ang Dios naluoy kanako, ug kay ako adunay igo. Ug siya gipugos gayud niya, ug gidawat na lamang kini niya. 12. Ug siya miingon, "Manlakaw kita, ug ako magalakaw sa unahan mo." 13. Ug siya miingon kaniya, "Ang akong Ginoo nahibalo nga ang mga bata mga linghod, ug nga aduna ako'y mga karnero ug mga baka nga bag-ong nanag-anak, ug kung magpalabik sila pagpanglakaw sa usa ka adlaw, mga matay ang tanan nga mga panon sa karnero." 14. Umuna ka karon, Ginoo ko, sa unahan sa imong ulipon, ug ako magalakaw sa hinay-hinay, sumala sa paglakaw sa kahayupan nga nagalakaw sa unahan ko. Ug salakang sa mga bata, hangtod nga makadangat ako sa akong Ginoo didto sa Seir. 15. Og si Esau miingon, "Pagabiyaan ko karon ang uban sa akong tawo,
nga mikuyog kanako, og siya miingon, unsa ba ang gikinahanglan niini? Makakaplag unta og kahimut-an sa mga mata sa akong Ginoo. 16. Mao nga si Esau mipauli ni adtong adlaw padulong sa Seir. 17. Og si Jacob migikan padulong sa Sukoth og nagtukod siya didto sa iyang balay ug nagbuhat siya og mga payag alang sa iyang kahayupan. Busa, gihinganlan niya ang ngalan ni atong dapita nga Sukoth. 18. Og midangat si Jacob sa kalinaw ngadto sa lungsod sa Shechem nga nahamutang sa Kanaan. Sagikan siya sa yuta sa Padan Aram og mipahiluna siya sa atubangan sa lungsod. 19. Og mipalit siya og usa ka bahin sa kapatagan didto, diin gibuklad niya ang iyang balong-balong sa kamot sa mga anak ni Hamor, nga amahan ni Shechem, sa usa ka gatos ka buok nga salapi. 20. Og gipatindog niya didto ang usa ka halaran, og kini ginganlan niya ang Dios ni Israel.